Mateo Kapitulo 19. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, na malisod kaayo sa kadato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa kadato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro. Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila. Isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa nag-una karon, maulahi, ug daghan sa naulahi karon, mahiuna.